motor, oy. Pre, palunga, pre. Palunga ba? Di pa gani, oh. Puta! Siyarog di sila mutuo sa kuan na bag-o na ko'y kog suot oh, new look na kayo. Naa na po din, Pastor, nga pikyo. Kawalihan ako sila sa mga bagong balita karong tuiga kay ang gusto po nako na kani among barangay na ikalinaw. Ah, kuyawang Pastor, oy. Nindot ang sinuotan, oh. Nakatuxedo pa. Naka-crocs lang. Ha, Pastor! Na na po ni sipat na bata oh. Pike, naka-crocs naman lagi ka karon. Asa na itong isparta nimo? 2024 na lang, wa po ka nagbagong bata ka ba? Padlungon na po kay kano? Otro, pugani ka. O gapon ka nagbago. Pike, ang gapon ka nga, Pastor. Miya dyan ni mo si bata ka oy. Op, op, op. Sige, child abuse yung ka. Nanginit akong ulo nimo, may pagmulakaw na lang ko. Lakaw dito, oh. Pag-inom dito. Kay palhubog biya kay ka pastora ka. Piki, bitaw ka nga pastor. Kung wala pala kaso manghilabot og bata ba? Hagbay ra ta ka gisulod og sakong bata ka. Init mo ulo, Pastor. Tara, mato to sa aircon ta. Ah, bisag nilakaw na ta, magbugal-bugal lang gyapon. Pre, magtagbo, tag-inom ron, kay New Year, magsaba-saba ta! Aw, wag saba-saba gyud daron kay kita may gahi diri ron gawa may mobadlong sa tuwa no. Ako, pre, masagot ako mabinuntagay na ron. Grabe jud ang tambay, oh. Iskan mo ng New Year ba? Inom gyapon, wag gyapon na taga mo ginom. Ubog na kay ko ay, as in. Kuara. Tukar mo baga bakla ning tawhana. Shit sa oh, magtagbaw taron kay New Year. Ah, grabe po, kapinoy gamay na magainip yun. Daliin na nagtagay tumboy, kay magrangrang na taron! Sige, dali kay nanginit na ako kararangon na kay ko ba. Apila kong rangrang ako, abi. Itukar pa na magabakla, pre ba. Pre, ay palata niya, pre. Uy, kinasgang, na si Pastor! Hoy mga tambay, pagbago na mo. 2024 na. Pre, tagayan na guna para mahilom. Hoy, pagbago na mo. Ay sos daraw da. Unsa man ni? Uy, nakakita sa to ha. Good shit man di ay. Pagbago na mo ha. Oh, tara, magbago na ta. Asa na mo ka? Ay, Pastor. Shot para igat. Nana po ning bayot na denial oh. Ali na, Pastor, mag-inom taron ay kaula suma, parehar mo tamang inumay, kay magrangrang taron. Imo sa Pastor oh. Galas gawa ko na pod. Nahubog na ko ba? Ay, nasigreklamo diya, tor, kay maghubog taron. Pre, pagrangrang na mo, pre. Na, hindi na mo na, kay rangrangon na mo! Ah, grabe man kay makarangrang. Mura jud na disensya. Kuluron biya. Ah, grabe sa bana, oy. Anong sap magkaya sila mahupog? Matulog ta. Sapa gyapon tayo. Pre, tama na pre. Banaan ang inyong motor oy. Pre, palunga, pre! Palunga ba? Di pa gani, oh! Mauri tagam ninyo. Kay mga saba kay mo. Hala, nanaga lagi sila. Mga gahi jud gulo ang mga tambay ba. Sige saba-saba. Uy, kini nang bagani nga turiring. Hoy, bagani, alis sagod. Sa bandong. Bagani, gusto ka magkakwarta? Gusto kayo. Pakurate ang tambay. Unya, saba kayo. Okay na no? Okay na na. O daro. Tarong nga ha, naa jud oh. Ako na bahala ana. Murag yung korek nga bagani oh. Hoy, nanagan lagi mo. Turiring man na. Utik ba utik?